dili man ako makitantan. Ang taon di kami sig-asa. Basta masulbad lang niya akong problema. Bapay mo to. Buntakan pa. Dili na ko titri. Ang asa man kakaron. Uli na. Dimingaw na minimo. Saylo ako sa akong mga pagkulang. Wala na ko kabalo kung unsay una na ko buhaton. Tungod sa kadaghan akong problema. Dili man ako makitantan. Ang taon di kami sig-asa. Basta masulbad lang niya akong problema. Pre, Jai! Oh! Ganda mo mga gamit. Oh! Sige pre, ako bahala! Pre, tara! Kana, Bites. Sugdan na nato itong mga plano. Sige pre, para sa to kalambuan pre. Nasa kaya itong magpanikamot? Okay, para makatabang tangang pidyong ba? Pila to, 50 mil kayo to. Suta na. Malakaw na ta. Agi mo diri ron. Ngalan ta mo. Basta kayo, nag-abot na ito dito. Ipakita na ito nga dita. Tapulan na. Maning kamot kita kay para makatabaho ta. Para makatabang nagbayad sa utang. Dako ba kayo to? Nani mo ko niyo? Nag-abot na ito dito. Huwag na ang engineer o foreman. Kita'y bubuhos na ng upat kahaligi. Ikaw dre, ako dre. Ikaw dre, ako dre. Basta kayo tanduha dito. Magpalakas sa engineer. Tara na kay, dapat mo sa ito dito. Tara. Pre, unsa ang plano? Ani man ito? Duha ni siya ka building at bang. Kaling isa ka building sa ilahan sa atong kauban nya diri tanduha. Kita'y mo focus aning duha kay para magpabilib ka. Sabot ka? Wa man taon mo kasabot oy. Ani man gud ni. Jong, Maunsa mamunal lamang ka. Abi na ako makatabang sa kuha. Kadungag man imong problema. Ay pamunal jong. Mga bukol tani. isa. Dito to gisto kay init kayo. Tara. Wala ka bro. Kuha, madungong kayo mo ba? Ano jay unsa ni sala namo nimo? Lagot ko ninyo ba? Abi na ako makatabang sa kuha. Nangutang mo gidalan niyo ako pangalan. Bot na mo to para malipay pug ka. Para magtabang mi si muha. Palipay ra ko ninyo pero dako na kay bayro nun. 50 mil pa yun. Jong, ang kwarta makita ra pero ang amigo nga mo tabang dili na. Ay kung aksyon-aksyonin ang pala. Bunaalan ta mong duha ron. Kita kay may diskarte na para magtabang pud mi si muha. Muging kami daw nagplano iba para makatabang mi sa imuha nya. Para katong 50 mil mabayaran na mo to. Tarungan niyo ko ninyo. Kasunod sa 24 hours, ug di na ako tumabayaran. Pabarangay ko tungod ninyo. 24 hours free. Pila rin adlaw na to. Hindi mo mabayaran na no. Kinahanglan gyud maning kamot mo. Kamoy na pa sinugdaan Among tumongjong, nga mabunyagan imong anak, nga malipay pug ka. Tabangin mi be. Sa may katabang na ko ang ko'y trabaho. Mao ni magpatabang ko sa inyo ano. Oh, di ba? Gitabangan nga namo dapat tawangan pud mi. Ano mo kitang tulo dito mag pinalahay. Magpalag balas. Sulod sa 24 hours. Maka-income kaya tag 50 nga pambayad ato. Anong pwede na pud mamligig bakal? Galan taman mo ron. Di unsa nimo paghunaw-una. Ug masakpan ka, mapriso ka. Amo ta tong problema. Taka naman ka. Pwede naman to gagmayon. Kinahanglan gani 24 hours to mabayaran na to no. Nya. Mangita pa may tagbayar. Madugay ta. Dito mali ka jong. Kawatan mo gano. Patatag istorya dra. Kasukad-sukad. Wala gi ko nangawat. Kadili na maayo. Saan mo na to ni? Nagdagan ang oras. Sige na taglalis. Makabayad ka katong sinitamel? Hay. Harap sa right! Now! Sige na! Na! Balik sa pwesto! Balik! Ato nang ibaligya!